Maayong gabi mga amigos no. So mugawas ta sa balay kay atong tanawon ng atong gitaod nga solar lights. Atong i-check mga amigos kung nisiga na ba or kumusiga ba. So gitaod ni siya mga amigos pag ninang hapon. So wala pa mungit-ngit mga amigos. So nag-flashlight ta mga amigos kay way suga diri sa may garahian. So atong tan-awon dito mga amigos. Narana ko gibutang sa may kuan koral. Kana mga amigos ato nang gitaod. Atong tan-awon og musika ba. Kuan na siya mga amigos kanang dunay detector ba? O sensor day detector na ba? Kung maga-detect siya tao musiga or mga something dunay maglihok nga matungod niya makuha sa sensor ba o basta ma-detect niya mga amigos musiga siya. So di apod ang isa diri gitaod sa kilid kay medyo ngit-ngit diri naras ubo siya mga amigos ang gitaod nya wala pa sad pod musiga kay kung kuan pa na siya musiga na nisiga na tana so wapa na siya kahigop og kanang energy sa adlaw mga amigos kay bago pa mo siya gitaod niya hapon na. So arita diri sa loyo sa balay mga amigos dapit sa may mangga ako pong gibutang ag solar lights diri sa katong gibutangan sa kuan ba gibutangan sa unsa na basta kana mao ni sa mga amigos kani siya naging adlaw pa siya gitaod niya wa pa na ko ma-check og nisiga ba. So atong suwayan mga amigos kung musiga ba ni siya. So kita mo ng kandol mga amigos na dagilubong among ero nga katong namatay na katong ero na mo nga si Franco na dagilubong. So gidakutan na no og candle kay loy pod mura sa kuan ba tao dakutan kay kuan good na part na gyud na sa atong life nakauban ba. So mo to mga amigos ning siga siya